May morning ninyong tanan mga kaigalan ko. Ayaw mo katingala, higala. Nga di ami diri nagsaba-saba. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoong Panglakaw kamo igwali ang may balita. Dili mga yo higala og offering dili mga yo limos. Og karon salamat sa Ginoo nga nakabalik mi diri. Iyaman ming gi-invite kini akong kauban nga pastor. So ang amo lang higala is mag-preach. So pure word of God, pure na pulong sa Ginoo para makabati tas pulong sa Ginoo. Actually kami mga kaigalaan ko, kami ang kanunay mag-preach sa Baybay City, bus terminal o sa tricycle o maglibot-libot mi diha sa Baybay City. Christ ang labaw sa tanang utang. Amen? Yes. Walay lain na atong simbahon sa ngalan si Jesus Christ. Ang Ginoo. Magunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran, magunsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, Jesus, di ko magkauban, labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo, ang kinabuhi ko. Magunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran, magunsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban, labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo, ang kinabuhi ko. Amen. Salamat sa Ginoo. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalikot ko, Diyos. Oh Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalikot ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalikot ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay,
kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Labaw sa tanang butang, itinahanglan ka, di ko igabayin lo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, ihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, itinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, ihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Amen. Salamat sa Diyos. Wow. Ang Diyos labaw sa tanang butang makakanan. Higala, way lain makahatag natong kinabuhing walay katapusan except si Jesus lamang. So mga higalaan ko, kinahanglan nato og manluluwas. Way lain higala nga makaluwas nato ang Diyos lamang. Ug labaw siya sa tanang butang. So karon mga higalaan ko, akong ihatag sa akong kauban, maghatag siya short message higala para pagpahinumdum kaninyo may tungod sa pulong sa Ginoo. May buntag. Okay, so mayong buntag sa tanan. So ngayon rami ang dispensa nga labi na sa atong hippie, no? Iwarningan mi nga makahawag ka ng permit. So magkuha gid mi. So karon lang ikaduha ang kumpiyansa ra man gud po kung kani ang trabaho kay hapit na mo gud duha ka tuig diri nga nagawali. So so kini nga kuan amo lang ning tiwason karon na lang ni. So mangyo mi tungod kay niya pa maguta sa gituwag freedom of speech. Nya wala nya wala pa man po'y kuan sa tawag og freedom of religion ba nga magahisgot sa pulong sa Ginoo. So ang Biblia hong basahon na nga orasa sa ka buntagon magapahinumdum ko mingon ang Biblia sa Isaias kapitulo 55 6 og 7 mingon diya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita ninyo siya samtang siya dool pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala og ipaslikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalikas las Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Akining pulong nga samtang naghatag nimo ni og dako nga pabor og kahigayonan nga di pata kuha ag kinabuhi maka sangpita diha sa Ginoo. So ang todo maigsuon namo nga maga-remind rami tungod kay last days naman niya nata sa katapusang mga adlaw nga diin pahinumdumi sa pulong sa Ginoo tungod kay basin mingor ko basin di mo may moingon nga mahitabo o basin karon basin ba og
ang kalamidad do ano man gud ta kasabot karon tungod kay ni anatas sa katapusang mga adlaw nga dinan ang kalibutan di na gyud normal, no? Lagas naman. Matod pa sa gingon lang kalibutan lagas na gyud. Bisag di ting uwan mo uwan, no? Bisag dili ting init mo init. No, di na mo tunong sa kagalingon niyang orbit ang ato kapanahonan karon. Muna nga mailhan man na mabitaw ni kining tao nga lagas na. Magpataka na laman og kanang pangihi, no? No, usahay labi na og kanang kinigdong tao nga naay habit nga hilig mo inom unsa pag-abot sa molagas na makuan gyud di na mo tunong ingani ang bato panahon karon munang ang Biblia nagapahinomdom samtang ingon naapay panahon pangitaa ang Dios kay moabot ang panahon nga imong pangitaon di na nimo makaplagan. Moabot ang panahon nga imo siyang sangpiton di na siya maminaw. Sa pagkakaroon nga mosangpit ka, maminaw gyud siya. Ug sa pagkakaroon nga motawag ka, tubagon jud kaniya. Moabot ang panahon nga iyang ilingiw ang iyang igdulungog diha nimo kung motawag ka kung mubalik na siya unya wa pa kakapangalaga diha ni Dia. Kami nagapahinomdom rami, kami mga pastor na ako'y makauban from baybay. So ang ilang trabaho mao pod ni didto galibot-libot sa mga merkado, terminal. Ngani ako pod makawali ko didto sa mao nga lugar sa syudad sa baybay. So ang amo ra gyud giwali dili ning among relihiyon kundi si Kristo nga namatay sa krus og nabanhaw tungod nimo og nako. Ang nahitabo man gud ning ini maigsoon nganong among iwali si Kristo tungod kay daghang mga tao nga wala na gyud makaila kinsa tong gilansang dito sa krus. Ug wa jud mapalandungi sa tao kinsa ang gilansang sa krus. Nga sultian ta ka kung mobalik ka sa pagpakasala sama ra sa imong gilansang ug balik si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Ang iyang purpose mingari siya kay luwason ka ug tagaan kag kinabuhi nga walay katapusan. Mo bitong mingon ang Juan 10:10, ang kawatan ang yawa minga muari aron paglaglag pagpatay ug pagkawat. Apan si Kristo mianhi na, mingon siya, mianhi na ko aron maghatag nimo kinabuhi nga madagayaon. Ang pulong kinabuhing madagayon sa Ingles na abundansya. May matag abundansya, balance ang Dios og moy mo panalangin nimo. Dili pwede nga daghang kag kwarta na kay sakit. Di na pwede, di na abundansya. Lisod na nga klasis kinabuhi. Na wa kay sakit, wa po kay kwarta, di na pwede. Balance ang Dios og moy mo panalangin diha nimo. No? Ingana ang pulong nga abundansya. Bahandi anon kana bang nagaawas mo na nga. Mingon si Kristo mingari ko aron makabaton kag kinabuhi nga madagayon. Ug ang kinabuhi nga iyang ihatag nimo dili lang kay kinira ka pasination aning kinabuhi. Luyo ani. Kaya naman, ang Biblia nag-ingon biya sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi sa tinapay, kundi dili sa matagpulong. Pudbot pasabot, usara ka, pero naiduha diha nga mamatay sulod sa imong kinabuhi. Naiduha nga mamatay. Kanang dili kakaog luto, patay. Ug di po kakaog pulong sa Ginoo mamatay. Sultian daga, buman sa kamatayon nining lawas, kung di mo makaplagan si Kristo, di mo ihatag imong kinabuhi, di mo pasudlon sa imong kasing-kasing, human ni ani nga kamatayon sa lawas napay ikaduha. Mo bitaw ginansyado ang tao kung nakang Kristo ngano man kausara ka mamatay kaduha ka mabuhi. Nabuhi ka karon ini kamatay ani tuay kinabuhi nga way katapusan. Pero kung wa mga lagad sa Ginoo kausara ka nakapahimaos kinabuhi kaduha ang kamatayon. Mingon kaduha ang kamatayon mamatay kaning lawasa. Wa po di mo makaplagi si Kristo, human ni ani, tuay ikaduhang kamatayon nga way katapusan, din magantos ka. Mabito ang Biblia nagapahinumdum, pangitaa ang Dios samtang kaplagan pa, kay andam og mapasaylo siya diha kaniya. So, ang Dios karon, mingon ko grasya pagyod, nga naman, andam pa siya nga mapasaylo sa imong mga sala og sa akong sala. Kitang tanan, nakasala, walay tao nga walay sala. Dili ta manundog ni Adan nga di gud mo angkon nga way sala. No gipahid-pahid ra bang sala human nakasala asa man kadan. Hay ra man kadan ang babae man gud Lord.
Unya, babae unsa man ang bitin man good Lord. Wala lang yun pasaylo ami Ginoo wala. Basig ingana ka ba, di po ka mo angkon nga naisala. Kitang tanan na ay sala og nakapanunod tag sala. Mo nang kikinhanglan ta mga ipasaylos Ginoo o kanang ato gyud i-surrender og ilhon nato ang Dios nga may tag-iya og tinubdan sa tanan nga mga butang. Samahan na mo nga balaan Dios nga tag-iya og tinubdan sa tanan. Ang imong pulong may lamparahan sa mga tiil og kahayag sa among mga liganan samtang kami nag-respond sa tawag nimo sa matagusan namo kakinabuhi. Lord, ang amo dong kasing-kasing mao ang pagsabwag sa imong pulong ug ang mga tao makabaton og kaluwasan pinaagi ra gyud diha kanimo. Tungod kay nangingong kasi imong pulong ay karon ang dalan ng kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa makangadtos man kun dili pinaagi ra gyud diha ni Kristo Jesus nga among Dios. Ning orasa magapanalangin ka Ginoo kutob sa naabot sa aming mga pulong ning orasa. Uban sa amo mayor ngadtos mga konsihal ingon man sa mga kapulisan nga din mo'y gitagaan nimo Dios ug otoridad nga din magmalinawon magpabilin ang kalinaw sa among lungsod ingon man ngadtos nga mga kabaranggayan proteksyon ni sila. Madyo to. Praise God. Victory. Salamat Ginoo sa pagkaon. Timailhan nga ikaw gayon ang hatag niini. We honor you niini pagkaon. Ug salamat sa mga kinabuhi sa mga pastors. Ug salamat Ginoo sa kinabuhi sa mag-serve. Amen. Bless triply balik ngadto kanila ang madagal.